Kung sundo nimo ang prinsipyo sa Ginoong Dios, dili niya gusto nga maadto ka sa impyerno. Kaya kung di ata magpasakop sa sektang gitukod o tawag ining tao, di ba? Ang gingon sa balang kasulatan, asa na ba itong Biblia? 17:5 sa libro ni Propeta Jeremias. Kasi yung din eh, nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako og mosalig hinuon sa mga tao og sa kusog sa tao. Diba? So kung diha ka nagpasakop sa pundok kung sektang gitukod og tao ang imong gisaligan ang kanang tawhana, anak nga mga founder. So kung sa may kaluwasan nimo, tinunglo na sa Dios. Gitunglo na sa Dios kana nga klase nga prinsipyo. Muna kung diha ka magpasakop sa pundok nga gitukod og tao, impyerno gyud ang labas eh. Impyerno ang labas eh.